Kay daghan man kay mo pangutana day nganong dili kalimpyo ang second wife ni Fatherland, so karon tubago na jud ta mo. Anyway day tubago nako ang inyuhang mga comment, ang inyuhang mga pangutana sa PM sa comment section, grabe kasaba. So karon tubago nako inyong mga pangutanan nganong dili kalimpyo ang second wife ni Fatherland diri sa moang balay. Mao po nay pangutana day nga di pud nako na siya matubag og ngano. Kay ngano ako na maguna siyang gisultian day ug ako na pa siyang gihangyo nga kailangan manglimpyo siya diri kay lagi ulaw kayo kung natay bisita or naay tawong kaltuman hiba kay kani maguna mo balay day kay anhianan kay og tawo maparinti ni Fatherland, maparinti sa isa ko ang Mother Earth is mga nidre sa mua. Pero bisan unsaon ako siya istorya ana day, bisan unsaon ako siya hangyo is dili jud siya mo nang dili nato pwede pugson ang tawo sa dili niya gusto, no? Dili nato siya pwede, dili pud ko manugo. Mao po ako pud kay dili ko manugo, mo istorya lang ko nga manglimpyo mo, palihog lang ana. Daghan akong istorya pero dili man jud siya. So dili na to siya pugson ug dili jud niya gusto. Muna kamo ayo na lang mo sige paghilabot niya, pasagdain na siya iya nang kinabuhi. Kung dili siya gusto, di watay may mo ana. Muna kaming mga anak, kami ang tag-iya sa balay. So kami na lang ang manglimpyo. Dili na mi mo asa og laing tawo pa kay amo amang pud siyang obligasyon nga mo siyang limpyuhan. Kay kung gusto siya manglimpyo, maayo unta, pero kay di man jud siya manglimpyo, mosugot ra man siya hugaw kayo ang ilang palibot, mosugot ra man siya hugaw kay sila ni Fatherland. So wala na ko mabuhat ana. Kay ako pud napukoy ako ang kaugalingong napukoy ako ang kugalingong pamilya nga ako ang ati manon. Muna nga idea na ko every month is ulion ako sila diri para manglimpyo ko. Kay lisod kaayo kung ulion ako sila kinuig diri o kitag pila ka bulan na ko na jud ambot unsay sura sa mo ambalay. Munang daghang nagbash sa ko, daghan kay akong gipakaulawan ang akong pamilya, akong ginganong, akong gi-vlog dai content creator ko. Naghatag na po og chance atong last uli pa jud ko last year is wala jud nako na siya gi-public ang amo ang problema, pero kay nolawa naman mi diri sa moa, why not nga dili na ko ipaandar ang ako ang pagka-content creator, di ba? So mao nang nagkuan ko, ako na lang gi-vlog siya para awareness pud sa uban ba nga kailangan manglimpyo pud ta. Kanang kuan bitaw no, kanang makakuha pud mo idea ba nga kailangan manglimpyo pud ta kay atuan ang balay, di ta pwede magsalig sa uban, inaana ba? So man ako di ko magsalig sa iya. Mo na pasagdaan ako na siya dai muliyok siya sa dili diri sa mong balay, mutabang siya sa dili ako palimpyo, wala koy problema ana. Kay ako dili ko manugo, kung mutabang siya nako dako na kong kalipay, pero di po siya mutabang nako iswa po koy mabuhat. Kung di siya manglimpyo sa mong balay, wa koy mabuhat. Siguro di makaingon po siguro siya nga di man pud iyang balay nga iyang pulimpyuhan, so inana wala koy mabuhat. Kay kung unsay kalipay ni Fatherland, kung miganahan siya ana ang iyang asawa karon, wala koy mabuhat. So i-respect nako ang tanan. Mo na kung undangon na siguro ang paghilabot no, undangon na natong pangbasa second wife ni Fatherland kay wa jud tay mabuhat day kung kamo lang na sa kong sitwasyon day ambot nang og mag-unsa mo. Kay ako patasan na lang jud na kog may akong pailob mintas makapailog pa ko, kay dili ko gusto gubot, di ko gusto ma-stress no. Sa inana nga pamaagi ma-stress ko, oy di koy madawat akong pagkapiling gwapa day, di pwede no, please lang di jud pwede madawat akong piling gwapa, ay charot bitaw day. Oy giistoryahan naman ko nako day, gihangyo na pud nako day, pero dili jud na niya fashion ang manglimpyo. So atay mabuhat kung magdinamak siya, importante di mi damak. Maura po na mo ang ipakita siya. Taragi manglimpyo mi diri day. Maglingkod na siya day, magtan-aw na siya day, di na siya mutabang na mo. Dili na siya muluto, dili siya mulungag. So pasagdan ra gyud na muna siya. Kung tingkaon pakaunon, kung unsay ang gustong kaunon sige ihatag pakaunon. So inana ra mi dili mi magagad sa iya ha. Mo nang wala na sa mo ang una-una. Although dili po ko ingon magpinastik ko sa inyo, di porket content creator ko magpinastik ko sa inyo, no. Ang tinuod jud ay isaputon jud ko. Ang tinuod jud day mahutdan jud po ko pasensya. Sa mo tag busy kay ko sa tanan day, dili ko niya tabangan. Malagot jud ko day makana jud ko nganong di man siya kabalo mo tabang nako. Nganong di man siya kabalo magunahuna nako nga tabangan ba ko niya o panglimpyo total sila man ang namuyo. So makaana po na sa kuna, pero the end of the day day is mawala ra po to day kay marag musabot na lang po ko sa iya day kay lagi dili ba mi kadugo day. So wala koy right para mga saba sa iya, wala koy right nga masuko og maayo. Mo nang iwala na lang nako, pasagdaan na lang nako. Ang importante nalipay sila ni Fatherland, naginigugmaay sila kay sweet kay sila, pilit na sa sabi ko. So atay mabuhat ana no. Mo nang mag-move on ta, magundang nga tagbash. So ayop natubag na ko tanan na iyong mga pangutana, basta mauna to tanan. Balikin na lang na ninyo ako ang video kung gusto mo ha. Mauna na akong tubag sa imong kuan, abot na tubag baka na ko tanan, basta mauna to tanan. Og dili na ta magundang nga tagbash sa second wife ni Fatherland no, kay wala gyud tay mahimo kung di siya ganan manglimpyo. Og maora to no, bye mo ay.